Mga kapuso, karong duna tay ginaatubang nga pandemya atong sayron ang kahimtang karon sa Butuan City sa Caraga Region. Pinaagi ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada. Mayor Ronnie, good morning og welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning usab Cyril og salamat sa pag-imbita sa GMA Regional TV karong buntag. So far we're good. Yes. Mayor, before pa man nag-implement ang ubang cities o municipality sa Mindanao og rapid testing, ang Butuan City una nang nag-purchase og 2,000 ka rapid test kits. Paunsa ni na nakatabang sa pag-contain sa virus dira sa inyong syudad? Well, yes, we purchased early last March around 2,000 just to be sure kung naay makasulod o dili. So kadto nga mga kits yes, nakatabang yun to sa pag-monitor sa mga kalain-lain nga ato mga igsuunan nga gasud gawas diri sa dakbayan sa Butuan. Mayor, previously ang mga positive patients gikan sa Butuan City ginabiyahe pa sa Caraga Regional Hospital sa Surigao City isip COVID-19 facility sa Caraga Region. Karon ba nanabatay facility for COVID patients dira sa syudad kung asa gina-confine ang mga pasyente? Naatay tulo ka facility giatandam usahan ni kanang atong giingon nga naa sa katong atong ipatulam sa ato sa DepEd nga gitawag nato og STEC. Nadahay 8 ka kwarto o times pipila ang makapuyo dito, mga 40 ka pen. Mo na atong gibutang diha ang atong mga asymptomatic nga mga na positibo sa COVID. Naabot tayo gi-develop nga diri sa Baad Kilometer na quarantine facility. Dito po nato gihouse ang atong mga symptomatic o na mga mild cases. O ang atong Butuan Medical Center atong gi-develop karon into medyo global standard nga COVID facility for mga severe to critically ill. Kani siya medyo ongoing ang construction karon, hapit na mahuman siguro by July 1 to 15 na dia among timeline of completion. How about COVID-19 testing facility, Mayor, sa Butuan City mismo? Unsa na ang update sa accreditation sa DOH? As of now, naapata sa level 2 kay ato pa man gitiwas ang mga kulangon. Especially kanang atong giingon lagi nga clean room technology, naman siya negative o positive pressure. Actually bag-o lang ginahuman pag-install kay ang ato mga technician gikan sa Cisco Engineering mo pay pag-abot 2 weeks ago. So ilan ang gitrabaho na in place na tanan. So hopefully by June 30 mahuman na nato tanan, possibly maka-operate na tawo in the month of July. Mayor, DOH Caraga recently confirmed na duna na local transmission sa Butuan City. Unsa ang mga dugang measures nga inyong gi-implement karon sa city government? Actually, yes, that's the official version of the Department of Health, local transmission. But in our side, we already prepared as early as last month because we suspect already local transmission as early as last month pa. So because of our rapid test, we some analytics on that, and that's why we capture it, we isolate it ng mga cases, and we put them in our quarantine facilities. Mo nang daghan na medyo loaded na ang kuan karon, that's how we manage it. Even local transmission, some of them are also in-house quarantine or home quarantine. Especially katong mga asymptomatic, kung let's say kung medyo pamilya ang natakdan, at least makontain nato sila sa isa ka balay, pero kung pa isa-isa lang matuga kuwao nato ibutang nato sa ato mga facility, ay kinahanglan man pud ma-isolate na may kinahanglan nga isolation quarantine yun. Mayor, most areas nga dunay increasing number of positive cases kay sagad mga returning OFW o LSI. Unsa ba ang protocol pag abot sa atong mga ROFW o mga LSI, Mayor, nga taga Butuan City o katong mga mulabay lang sa syudad? Kaning mga puyo gidere, gi-require gid namo na sila nga although nanay ilang mga medical certificate, amo silang gitestingan otro gidere para mabalaan namo kung naaba infection o wala, pero di man lagi nato makakay ang rapid test
at least 7 to 10 days nga incubation pa man sa imong lawas sa hiraman na magawas nga resulta. So some of them shows a week or two pa magawas ang symptoms. But again, since they are tagged as LSIs or OFWs uli or ROWs, amo gid ni siya gi-monitor for 2 weeks para masarya nato kung mibalik ba naabay ang sakit or paupay ang pagkasakit. Lastly, Mayor, imong mensahe sa itong mga kapuso sa imong katawhan diya sa Butuan City. Mintras gamay pa ni magtinabangay ta labi na pag-monitor, di lang ta magpasaway. Simple wearing of mask can really help. Di man naingon nga para di ka matakdan. What if kung ikaw po'y naay dala para di po ka katakod. Daghang kayong salamat, Mayor Ronnie Vicente Lagnada, og amping mo permi mga kapuso nato dira sa Butuan City. Once again, daghang kayong salamat, Mayor. Yeah, thank you very much. And, good morning. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.